Ginoo nga anaa kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mibiya si Jesus diadtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita miduol kang Jesus ug miingon, "Sir, anak ni David, kaluy iintaw nako. Ang anak nakong babae giyawaan og nag-antos pag-ayo." Wala mo tubag si Jesus. Miduol ang mga tinula niya ug miingon, "Papahawaa siya kay nagsunod-sunod kanato ug perting sa baa." Mitubag si Jesus, gipadala ako kadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel." Apan biduol ang babae ug bilugod sa atubangan ni Jesus ug miingon, "Sir, tabangin taon ako," miingon siya. Si Jesus mitubag, "Dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro." Ang babae mitubag, "Tinuod ka na, sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mungho nga mahulog gikan sa lamisa sa adalon." Si Jesus mitubag, "Inday, pagkadako gyud ay sa imong pagsalig, matuman karon dayon ang imong gihangyo." Ug niadtog yung tungura na ayo ang iyang anak. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. Good morning. Our theme for today's Mass is about trials. Kung sa Tinagalog pa na pagsubok. No? Doon ay grupo nga Orient Pearl na doon ay kanta na, no? Mga pagsubok lamang yan, huwag mong isuko ang laban, huwag mong isuko at yung labanan. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong mahalin. Bakit ba bumabagabat ang aking mundong gilagalawan? Ang title ni Ana, pagsubok or trials. You know what? Trials, dili gina mawala sa atong kinabuhi. Nga naman, tungod kay pinaagi ni Ana, maningkamot ta. Kung sulayan gani ka, maningkamot ka. Munay nahitabo sa babayi. Doon na siya gihangyo ni Jesus. Ayoho ng iyang anak nga naposes. Grabe-grabe yung problema ha, kaya nasudlan og daotang espiritu. Gitestingan siya, gisulayan siya ni Kristo. Gibalibaran, pero naningkamot ang babae. Hangtod nga nakita ni Kristo nga tininuod gyud ug dako ang iyang pagsalig. Muna nga naayo gyud ang bata. Giingnan pa siya ni Kristo, "Inday," a sign of affection, no? Basta indayo na gani ka sa usa ka tawo, medyo doon na extraordinary nga affection, care. No? Inday, pagkadako gyud ay sa imong pagtuo ug pagsalig. So ingon ni ana. So again, ayaw gyud mo kahadlok og pagsulay. Because always and ever, ang pagsulay parte na sa kalampusan. Muna nga dunay uban nga malipay og dunay mga trials. Ngano man, kay mao kanay first step sa success. Doon na nagani trials, maningkamot ka sa pinulungan pa na sa mga bugoy-bugoy, kumbate na ni. May mga pagsulay, kumbate na ni. Imo gani ng buhaton. After that, doon na yun na ang next step ni Ana is perseverance. And then after perseverance, success. Munang doon ay uban na magpasalamat kung doon ay mga trials. No, doon ay kanta Ana, no? Si Father kining doon ay pari nga ni kanta ni Ana. Muna ang yan nakanta. I thank you, Lord, for the trials that come my way. In this way I can grow each day as I let you lead. Ingon ni Ana, nga naman, doon na gani pagsulay, buti pasabot, naningkamot ka. Kaya kung walay mga pagsulay, nagpasabot na, ngawa ka maningkamot, pananglitan, nagsigir ka katulog.
may pagsulay ba na? Wala eh. Sulayan mo lang natulong. Dili ra ka anak tagdon. Magsige ra ka o sa imong bisyo, sige ra kag sugal, sige ra ka o kanang bisyo tanan, sugal, tanan, pamabay, drugs. May mga pagsulay ba na? Wala eh. Wala na yung pagsulay. No? Gaba, hinoo na. Pero maningkamot ka, naa ginay kalambuan. Sample, naa kay anak, no? Mo eskwela. Sa imong ginahan kuhaon, hinday. Ganahan ka akong magdoktora, apa? Ha? O, doktora. Kabalo ba kag pilay semester, anak? Dili na mo abot sa 60,000 per semester kanang doktora. Sa pinakabarato pa na nga eskwelahan. Kung ato kas mahalon nga eskwelahan, labing minus ng 100,000 na per semester. Challenge na. Challenge. Diyos, pagsubok naman eh. Huwag natong isubo ang laban ini. Kaya dinangko naman yung bataa. If you will accept the challenge and you will ask the guidance of the Holy Spirit, mangayo ka sa lamdag sa Espiritu Santo, tabangan ka aron ma-fulfill sa imong anak ang ihang ambisyon, magkalisod-lisod yung ka. Nga naman, trials man na. Wala may pagsulay nga sayon. O bitaw nang gitawag og pagsulay kay lisod. So, kung pati ra yun, kung pananglitan o mulampos ang imong anak, gilaliman baya ka o medicine, doktor, pilaron ang consultation, 500 ang consultation. Unya, 30 ka buok ni naghulat sa imong clinic. 30 ka buok naghulat. Ag sa usapan ng simana nga gapalista, nibalik na lamang. Kabalo kag pilay inadlaw, ana? Dili mo ubos sa mga 25 to 30,000 ang income ana nila. Gamay ra gani na. Pero lambo gyud mo. Pero nag-agidaan og pagsulay. So kung pag-ingon nimo sa imong anak, apa, mag-medicine dagway ko. Ay na, ako kinagasto dong. May pay magninyo na kakaman. Pag-ingon nimo, pag-minyo na lamang dong. Minyo na lamang ta eh. Na itong baboy din ha. Hapit na ni inubaligya na magani na. Buta may mapalitan na eh. Na may ESF. Saan na nato ng baboya na, no? Ang ato mga siligan, kasuka-suka na magdugog ni ilang baboy. Ato apo gani, lumot mo kaon. Sige na, minyo na kay mamatay na ang baboya. Ingon ni ana, if you will not accept the challenge, gusto ra jud kag hayahay, you will not get out from your comfort zone. Wala gyud kalabuan. Pero moingon ka nga, sige testingan ta ni. Kung pinulungan pa na sa mga bugoy, kung pati na ni pinudana. Kung imo gani na siyang manguan ko no, imo na nga pakigbatukan, ma-fulfill gyud nimo ang mga ambisyon, dako kalabuan. Dili lamang sa lawas. Of course, wasinso magin mo no, tungod sa kadakong income. Labaw sa tanan, ang inyong pagtuo sa Diyos, mulambo yun na. So, ingon ni Ana, nganong gitistingan yun ni Kristo ang maong babae. Tistingan yun ta. On how strong is our faith in Him. On how strong is our determination for progress. Kung strong yun ang imong determination, inubanan sa imong paningkamot, inubanan sa imong pagdawat sa mga pagsulay, kanang gitawag nato sa in English of risk taking. Risk ba? R-I-S-K. Doon naging kalabuan na nagpaluyo ni Ana. Manindong paliho.